Biyaan ka sa babae kung wakay trabaho. Pero pag sobra po nimo ka busy sa trabaho, biyaan gyapon ka. Kabalo ka, sakit man pero maoy tinuod. Kay usahay, biyaan ka sa babae kung wakay trabaho. Kay feeling niya wala kay pangandoy sa kinabuhi. Pero usahay pod, biyaan ka sa babae kay busy ka sa trabaho. Kay feeling niya wala na kay time sa iya ha. Lisod kayo, di ba? Kay murag wala nakakabalo kung unsa ang imong buhaton. Pero ang tinuod, dili problema ang naa kay trabaho o wala. Ang problema, siya, ang taong dili kabalo makontento. Kay dili nimo kinahanglan mamili kung relasyon ba o trabaho. Kaya ang tinuod nga kinahanglan nimo, ang saktong tao nga makasabot kung unsay purpose nimo kung nganong naningkamot ka sa kinabuhi. Katong babae nga dili lang naa sa imuha kung nakay oras sa iyaha. Katong babae pod nga muhimo og oras